It's me, Nainix TV. Welcome to my vlogs. Nada ko oh. Tara, nako kayo lapad. Isugas to ba eh? Isugas to ba? Murag na may puy ko. Kanang gibit-bitay niya. May lain dong. Nangita siya dong. Nindot lang imod hay, imod day. Labuhon. Labuhon. May lain dong. Sila ng kilo na. Eh, binuok na. Ayaw, kilo-kilo. Binuok na. Binuok ka ni. Uy, Migo. Isa? Ato na balik ko, ato ko sa Ay. Ayaw, kinilugan eh. Oh, binuog na di. Sige. Ay, nagdaan mo. Nindot nang imo halit. Ano ka lain dong? Lakad ako. Anak ina, dito sa nilas yung sunog. Ba nila ni nga na day imo halit. Hindi nagikuha. Masud. Nindot lang. Kasi nga para nga gamay da halit. Bandawi. Magkaog unod ba? Ay, kalbasa usap ko. Binuog na ito. Kalbasa. Okay na baby. Magsubay ra ko ron inig kuan. Magsubay ra ron. Hirap bayad. Kisam Nagdadag pa ni siya, ay mo pinasun. Namataw ko wala. pero guwang man kaalit. Guwang? Buwan ron, bili kini kay guwan. Kana ay lami man ang ingana lit. Kana kuan jud siya. Ito dito nga kalbasaan. Labo jud siya. Ay Mar. Dali na Mar kay pwede na kuno kita mo kuha diri sa kuan. Dali kitang duha. Wala man da. Alegria sa jam magdagang tanon. Ay, kaso ka mo ning gibutangan mo ginuhugaw. Ay hapit naman ang ting pasuron. Halin king kalbasa oh. Ipalukdo. Dagan kayo. Hapit ng graduation. Karabay baka kay alat basaba ka niya bigit ka ba ni boss? Pizza ko na chili. Kaya ka bansay. Ay, gamay kayo. Saan ang yelo? Ay, may yelo. Suwa. Na mo upo na sila kuan eh, sayote. Wala. Kanilay. Ano kung hindi ka sakala si Iron? Dere agyo. Hinay dong. Okay. Lahat ni. Oh, ilaha. Ay, bana-bana ra ni. Oh. Ano, ako man gisom. Ala ko dere mo. Wala kay kuha na kay sakaw. Dara si mong ulo oh, dako. Dara oh. Ano dagi oh? Si Nainix TV na nguha og sayote sa iyang farm. Na siya farm diri sa Dalagit nga iyang giadre niya. Nanguha siya og kuan sayote kay magutan siya. Awa daghan kay gitupo brato ra kay diri mga guys. Ari dere bro. Pre, dito dagan nagpop dito pre. Ang taga Mixed Rider friends oh. So ana namupo na sila kuan mga kasayutihan. Ari ako, ano na? Gusto niyo?
Opa, apa siya kinuha, Ate, sorry. kalbasa o suwa. Oh, Para healthy living na siguro niya, ha? Kabalo ta mo nga ni. wala. Si Nainits TV, mga guys, na maupo og sayote. Nindot kailang sayote, oh. Frisco kayo. Oh? Frisco kayo gikan. Karon guys. Sukat-sukat. Karon ko kaputok kay ngani. Wala nis amo, guys. Ay naman, oy. Tigak. Loy, naunsa naman eh. Kadagan pag mga daoy. Morang pa? A few minutes later. Tawa mga guys. Nalambak ko mga guys. Lain ay nag-drive akong motor. Naku pasalig og drive kay nalambak ko sa dulhugan. Ito, tigil na. Di ko. Lisod kang daan guys. Sakay ko lisod kang daan. Di ka maglisod? Uy, wala mo kong drive. Ulit lang ako. Ulit lang ako mabisa ka sama ko. Ay, Ginoo. Lalaag pa dyan nets. Lagay ko ano, usap man. Adventure. Ay, kagwapo sa... Idol. Ay, di naman ko. Oo. Hindi pa rin ka? Saan ka na kay tagsan saan? Sus, may nalang ako tuwag. Buto sa mga anak. Ano ka? Isa mo kasi mga anak dahil. Inmax. Oh, inak. Oh. Pumamawalan na kita. Oo na. Kuhan ba? Kasi sige kung nakuha nga sangin. Oo. Yan, i-react manual ako ni Juan. Dagang ito yung pizza Wow. yan. Go. Idol, idol. Idol na sila. Bukyan na rin ang tura, ma'am. Ha? Bukyan na kayo ng tura. Tapos kan lagi na. Di lang tapos ka ng driver. Ah, pwede na pakas ka na to. Di pas kan driver kay nalang ba? Ha? Di pas kan driver kay nalang Siyempre, ba? kung mo na ato na to. Kada? Siyempre, mo na siya to. Mo na siya ko. Lumpa ka pa ta, lumpa ka pa ta. Ako sa akin to. Asa mo lagi? Sa akong ano, mo na siya. Kaya ka. Gusto mo nalang ganino kay nga ka? Nakadrive sa motor. Pura pa sa ako mo ba? May ganyan na. Tol. Luya lagi ka, tol. Ano? Ayan, hello. Hindi kayo mag-tulog. Gan. Hindi mo ko drive. Ay, sabi.
na tayo. Oh, dyan. Picture na eh. Ya, udah. Asa dari kau ni? Ah. I don't know why you're stressing, but I know that you will find it out in time. To be alone is depressing, and you're hurting, I can see it in your eyes. I know you will find your way from all this. I know there's a brighter day for you. Baby, why are you stressing? Why? I can promise you, you'll find a way in time. To find someone is a blessing. The love you find, you won't be able to deny. Just take this chance and fly away with me. Let's break your chains and give you time to heal. So I wait while you take your time. I wait while you take your time. I will wait while you take your time. Dre. Hah? Hah? Tumba? Mana man? Hindi mo balik ta? Tingnan ko lang mata. Orang senior sa Ang naraay. Naman na sa akin. Awas aja ko ani. Hoy, Bro. noon sa man. Man. Hala, nagdugo. Mata ka ng sintik. Ibog ka sa'yo. Maguyo ka ka dito. Ay Tim dali, bahata ng kuan. Ay Tim. Ibahat lang sa kuan niya. Sugat ka niya, bro. Ako na ni. Sugat. Sugat mo na. Na, kita mana? Mana na? Okay na na. Kung sa daw? Nagkasingking sila di ay. Dulhugon lagi kayo. Magdugang-dugang na. Hindi na unsam ka na spidil. Butang ila naghagunoy. Naon sa day pagsugatan eh? Ay, sila ni Barag, tarong ganda na ni kinagsunod kami. Oh, ni ana siya ako. Ah, ikaw driver, bro? Ikaw driver? Ah, sige. Gunay lang, gunay. Hagunoy ba kayo? Makapaugad na yun na. Hindi kinain sa. Kanti ko kayo. Ate tos patagan. Kamoy. Mo drive magay kung pina-helicopter. Pero dili helicopter. Ikaw ba? Malingaw na yun kusugod nimo ba? Mo drive kag helicopter dai. Tapi na helicopter Dili helicopter. Sayop dahil sa nakasugat dili dahil sayop na tongon. Nasaghiran si Kuan. Hai ma'am, pwede masakay? Ini mo tag picturean? Ako man picturein ako, i-videoan ko. At
Tapos video. Hindi pa dito. Daghan kay mga utanon nga kuan. Oh, di ko mabulog din mo. Sayuti, ha? Di ko mabulog. Pero pulaan sa kadugayan no. Mapulan di ka, pero kauban ko nimo di ka mapulan. Ako, di jud ka mapulan imong kauban ay. Five. Wala na yung mag-ride. Asa ka? Dito rin ka pa. Ha? Oh, mau ni siya daw. Hinahinay lang mo dong ha. Largo na mo? Generator na Nahinay lang. Adventure gid kayo. Ba't dyan dahil mo magpapos? Masura sa daan eh. Ha? Daghan lagi kayo tumbarang sa. Pero siya mo yung nagrabihan sa naipangos. Lagi, pagkita-kita ako. Wow, kanin dito sa view pero buyam. May lang refreshment sa imuhang pagpalingon ma'am no? Kita, wala batang kanina. No, lugsangan pik, ninya pik. Nay. Lugsungan. Oo, di kay lugsungan jud kayo. Lugsungan man kayo nya. Mo nang gitawag og lugsangan. Lugsungan jud kay lugsungan kayo. Sila may pangas ka din? Oo, dako kayo sa puhod. Sana ko gid ka gud isugat man. Yang sugat asa maron? Ha? Ang sugat. Basta dito kalirig. Na dito nagtatang niya. Ang ko siya sa iyo na ako kay ilog siya sa kuan lugar. Pag ilog siya sa lugar, ana pidi kay kargado ba ato? Kasi may siya kargasad. Nya patungas nya. Ning agaw lang siya dalan. Mo to nga nagpinti silang duha. Lagi? Oh, nya, usa man nagabarog ka siya. Pawan. Try ba to? Pero mo lagi, lagi ka. Tiga short naman to siya Di ba? mo gid ma-rewind gid bisa kung taon. Di mo balik. Hindi na lagi. Pero ang iyang say ko wala ra. Dako pagaw ka. Uy, Kanay agi o nila padung badyan? kato. Kana kang karsada sumpay na. Sumpay ng karsada padung badyan? Oh. Ah, ato sila tungas dito. Ano ko nang agianan ay nahuli ko ba? Lagi oy nahadlok na gani. Akato atong gyud to anday. Tanan ang gol. Nagpag na. Oh. Oh, may alcohol. Ningon bitaw ko ikaw nila drive eh. Kay nagtanaw ko sa dulugon balo eh. Mahadlok na ako. Lagi, barog kayo. Picture ko dai be. Oy, te. Ngi ka na. Dapat mo pagpiliin din mo. Ako din naman magpakusog pero kanang dito nakasagaan. I don't know why you're stressing, but I know that you will find it out. Time to be alone is depressing, and you're hurting, I can see it in your eyes. I know you will find your way from all this. Yung mo to makisinagda? I know there's a bright Sakay na ako. for you. Why are you stressing? Why? I can promise you will find a way in time. Find someone is a blessing. The love you find, you won't be able to deny. Just take this chance and fly away with me. Let's break chains and give you time to heal. So I wait while you take your time. Hadlok na sa mesa. Wait while Ikaw sa Libya. Ano na sa Oslinya? Scrolling in and then you watch the sun go down for you
dressing dire. and give you time to heal. So I wait while you take your time. I wait while you take your time. Ano din yung kasmin niya? Mani kasino? Mani kasino? Kasi nagitirano. Mani dire? Kasino? Madili mo saka pa tayo. Ano ba? Kanang bukira? O kanang bungkog? Ay. Padung misa taas. Sus, magmotor nga ni, gahat maglakaw nilang ko eh. Dakan kay antor yung Wala lagi dyan. Libaran nila. mangayo ka taani, mura man ni sa man ni oy wala nila ni gyatiman. Balik. Wala. Walay kuan? Padayon lang mo. Walay dressing? Oh, amo sa mga si dulo man kayo din anak mo naman. Unsa man? Nya padayon lang mo dito. Unsa yung anak? Ay dai ana ba sinter kay wa man Ah, sila sila? para dressing na sila para taktak ora ang ilimpyo para tungol. Nya. Sige, sige. Sige, sige mo. Sige. Ha? Oh, di na ka mo drive na ko? Hoy, Oh, padayon mo. Padayon mo. labit. Di na ka mo drive na ko? Para ate para picture. I don't know why you're stressing, but I know that you will find it out in time. To be alone is depressing, and you're hurting, I can see it in your eyes. I know you will find your way from all this. I know there's a brighter day for you, baby. Why are you stressing? Why? I can promise you, you'll find your way in time. To find someone is a blessing. The love you find, you won't be able to deny. Just take this chance and fly away with me. Let's break your chains and give you time to heal. So I wait while you take your time. I wait while you take your time. I will wait while you take your time. I wait while you take your time. You know I see us together, strolling hand in hand and watch the sun goes down. For you, I would do whatever. I'll pick you up where you feel you're about to drown. Just take this chance and fly
a brighter day for you. Tell me, what are you saying? What game are we playing?